para dito sa lugar sa Episo. Sa 1 Timothy chapter 1, ako pasahod sa Bisaya, gikan kang Pablo nga apostol ni Kristo Jesus, sumala sa sugo sa Dios nga atong manluluwas, ug ni Kristo Jesus nga mao ang atong paglaom. Nagsulat ako kanimo, Timoteo, isip akong tinuod nga anak sa pagtuo. Hinaot nga madawat mo ang grasya, kaluoy ug kalinaw gikan sa Dios nga Amahan ug kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Buot ko nga kung mahimo diha ka lang una sa Episo, dili ba mauman kini ang akong gihangyo kanimo sa dihang nagpadulong ako ngadto sa Macedonia? Kay adunay mga tawo diha nga sayop ang gitudlo og kinahanglan nga paundangon nimo sila. So kini siya nga sulat para sa Episo. Tungod kay mga tawo dito nga sayop ang ilang gitudlo. So sa mga tradisyon, mga totoo, grabe na sa pagsabot sa pulong sa Dios, no? Igna sila nga dili sila mag-usik sa ilang panahon diha sa mga tumong sugilanon, sa mga katigulangan o sa pagsubay kung kinsa ang ilang mga kagikan. So sa direct ani nga kuan is gitawag na siya og genealogy. Buot pasabot nga magsaliksik, buot pasabot kanang sana magtuki sa ilang mga ninuno or asa nagikan nga apo ni ana, mga kanang kaliwatan. So mao kini ang hinungdan kung nganong naglantugi ang mga tawo ug dili kini makatabang sa paghibalo sa plano sa Dios. Kini masayran lang nato pinaagi sa pagtuo. Ang katayuan ining akong sugo kanila mao ang maghigugmaay sila. Ug kini mahimo lang nila kung limpyo ang ilang kasing-kasing ug konsensya ug tinuoray ang ilang pagtuo. So mabuhat lang daw nga mahimo nila kung limpyo ang ilang kasing-kasing o ilang konsensya o tinuaray po nila pagtuo. So ang uban diha kaninyo wala na mosunod niini og nagsigi na lang og lantugi sa mga butang nga walay kapuslanan. Buot sila nga mahimong magtutudlo sa kasugoan ni Moises apan wala gani sila masayod kung unsa ang ilang gipanulti o gipamugos nga tuuhan. So maski sila wala nasayod, silang gusto nga magtudlo, magpatupad or magpatupad ang kasuguan. So di sila matawag og good model kay alagan sila kasabot kung silang ipatupad pagbuhat pakaha, no? So nasayod kita nga ang kasuguan maayo kung husto ang paggamit niini. Angay usab natong hinumduman nga ang kasuguan wala himoa alang sa mga matarong, kundi gihimo kini alang sa mga malapason, sa mga gahig ulo, sa mga walay kahadlok sa Dios, sa mga makasasala, sa mga dili Diosnon o dili relihiyoso, sa mga mamumuno sa ilang amahan o inahan o sa ilang isig katawo, mamumuno no sa laing ko ani mamamatay. Mga sa verse 10, sa mga nakighilawas gawas sa kaminyoon, sa mga nakighilawas sa ilang kapariho nga lalaki o babae, sa mga mamaligya ulipon, sa mga bakakon, sa mga nanumpa og bakak, o nibisan kinsa nga nagbatok sa matuod nga pagtulunan. So nagkontra sa mga pagtulunan nga sama ning pulong sa Ginoo.
Kini pong nanumpas ba kakis kaning kanang sana ning sana ning saksi sa ba kanang dili matuod. Sa verse 11 sumala sa maayong balita, ang maayong balita mahitungod sa mahimayaon og takos nga daygon nga Dios nga gitugyan kanako aron itudlo ngadto sa mga tawo. So sa verse 12, nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanako og kabaskog aron makapangalagad kaniya. Kay giilan niya ako nga masaligan. Busa gipili niya ako nga moalagad kaniya. Bisan tuod nga kaniadto nagsulti ako og dautan batok kaniya. Gawas pa niana, gilutos ko og gipakaulawan ang mga nagtuo kaniya. Apan gikaluy-an ako sa Dios. Kay wala pa man ako motuo kaniadto, busa wala ako masayod kung unsa ang akong gibuhat. So kaniadto diay nga iya pang gilutos, no, gipang mga magtotoo diha kang Jesus Christ, iya pang gipanglutos. Sa kaniadto nga wala pa siya nagtuo o nabatok pa sa kan Jesus Christ. Dako gayud ang grasya sa atong Ginoo kanako kay gihatagan niya ako sa pagtuo ug paghigugma nga anaa kanatong mga anaa kang Kristo Jesus. Sa verse 15 kining akong isulti tinuod og angay gayud nga dawaton og tuhuan sa tanan. Si Kristo Jesus mianhi sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Ug nasayod ako nga ako mao gayud ang labing makasasala sa tanan. So yang kuan yang kagalingon nga yang gibutangan o gibutang-butangan niya yung kagalingon nga siya ang makasasala sa tanan tungod sa iyang gibuhat sa una. So wala pa say pagtuod diha kang Jesus Christ. So sa verse 16, apan gikaluy-an ako aron mapakita ni Kristo Jesus ang iyang pailubon o mapahiubsanon nga walay makasasala nga dili mapasaylo. Ang gibuhat ni Kristo kanako nagsilbi nga panig-ignan ngadto sa ubang mutuo kaniya ug mudawat sa kinabuhi nga walay katapusan. Hinaot nga pasidunggan og daygon kanunay ang hari nga walay katapusan ug walay kamatayon. Ang dili makita ug bugto nga anak sa Dios. No? So gisaysay ni Pablo diha kang Timoteo nga aron panig-ignan. No maski unsa siya makasasala sa unang panahon sa wala pa siya mituo, no gihimo siyang instrumento nga panig-ignan sa mga tawo nga hinay pa og pagtuo or gusto nga motuo kan diha kan Jesus Christ. Nga maski sa kabug-at sa sala o sa kadaghan sa sala o sa kadako sa sala, no dili babag dili rason nga walay dili mapasaylo sa diha kan Jesus Christ, no pinagi diha kan Jesus Christ, no ingana kadako ang gugma sa atong Dios Amahan, no og kana pinaagi lang pud kan diha kan Jesus Christ nga mapasaylo or mapasaylo ang tanan sala. So verse 18, no, Timoteo, giisip ka nako nga akong anak, busa mao kini ang akong pahimangno kanimo. Hinumdumi ang gipanulti sa mga propeta kaniadto mahitungod kanimo. Aron pinaagi niini makasukol ka sa mga masinupakon sa kamatuoran. Ampingi ang imong pagtuo og siguroa ang imong konsensya hinlo kanunay. Ang uban wala maminaw sa ilang konsensya busa nawala ang ilang pagtuo. Sama kang Himeneo o kang Alejandro. Kini sila gitugyan ko na kang Satanas aron
sila masayod nga dili maayo ang magsulti og dautan batok sa Dios. So na siya kani silang kuan is mga tungod silang kuan siya ilahang dili sila maminaw sa konsensya is nakabuhat din sila sa pagsultig batok pagsultig dautan batok dito sa Dios. So dito ra tama no sa chapter 20 ang sa 1 Timothy chapter 1. So padayon ta sa chapter 2, busa sa verse 1, busa labaw sa tanan naghangyo ako kaninyo nga iampo ninyo ang tanang mga tawo. Dadaan ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo alang kanila uban ang pagpasalamat. Iampo kaninyo ang mga hari ug ang tanan nga adunay taas nga katungdanan sa gobyerno aron nga mahimong hapsay ang atong pagpuyo ug gawaston kita sa pagsunod sa Dios subay sa husto nga pamatasan. Maayo kini nga buhaton ug malipay ang Dios nga atong manluluwas kay buot niya ang tanang mga tawo maluwas ug masayod sa kamatuoran. Sa verse 5 kay adunay usa lang ka Dios ug adunay usa lang ka tig pataliwala tali sa Dios ug sa mga tawo. No kini walay lain kundi ang tawo nga si Kristo Jesus. So dugang ato nga tao nakita ato diri no nga dunay giingon diri nga dunay isa lang ka Dios og isa ka tagapamagitan kundi wala lain si Jesus Christ. Sa verse 6 nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron sa pagtubo sa tanang mga tawo. Mao kini ang nagpamatuod nga buot luwason sa Dios ang tanan ug kini gipadayag niya sa panahon nga iyang gitakda. Busa gipadala niya ako isip apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudyo aron iwali ang mahitungod sa pagtuo ug kamatuoran. Nagsulti ako kaninyo sa tinuod ug wala akong mamakak. Sa verse 8, buot ko nga ang mga lalaki magampo nga adunay hinlo nga hunahuna sa ilang pagbayaw sa ilang mga kamot nga wala gayoy kasuko og panaglalis. Gusto ni Pablo na ang mga lalaki na isang asa kapit, pagkampo na dinayo ang kamo, mawalay kasuko o managlalis. Kita natin pili na hindi kita makayo mo matas pagkampo diyan sa upang atong kasing-kasing kung nagkalalis, nagkasuko. Dili siya hangayan dili kayo ka sa Diyos kung nakikita ng ating talago ng isang pinsa. Hindi lalaki, basta ang babae. Hindi sa mga lalaki, sulti. E kahit tinutilo man ito sulti. Pero kasi ito sa mga sa lalaki. Nung usap ng babae sa padayon, magyapin niya ang babae. Kinalang hindi, itaw na i-apply na pag pinapuhin niya sa pagkakastuhan ng walang tayo kalibot sa pagkakasin tayo kasuko like tumo tapos atong pag-ampo maapsay walay babag hindi mo sa ginawa ako kasi is hindi ay ikaw usama mo kahugos kasi doon na tayo kalalis na kita makapokus pa ang sa dito mga ito pa sa inyo sa dito atong katao wala to sa inyo pa wala
Hindi kasuko kasi sa tao. Mas sige padayon. no, so mo nga kinahanglan nga panahon sa pag worship, pag-ampo, no, kinahanglan aron maka-focus is wala unsa ang mga dili, kumbaga mas maayo nga magbaton og pasaylo, no, wala on ang mga gipanguna-una una diha, no, pinakapangit lang gid diha ang kanang nakay kasuko, no, kinahanglan nga dili gina or wala gid na, no, kinahanglan panahon sa labi na sa panahon sa pag-ampo, pagsimba. So una mong good, Kita ko na to dito kita ko pinapayo ko kanya. Pag ang po ko din pagpayo sa pinayo mo. no, so Yakat sa kita. Sige padayon sa giingon lang diri no nga wala gayoy kasuko og panaglalis. No, so iampi na lang po nato diri ang kuan ng mga kasakit na balaka, no, kaya aron dili maapektuhan ang atong pag kumbaga nakapokus ta ba sa atong pagkuan sa atong pagpasalamat, pangayig pasaylo, ug ilabi na sa atong pagpangayo, no, kaya sa atong pagampo tulo ka bahin na siya mangita og pasalamat una, no, sa iyang gugma, grasya, no, kalinaw nga atong naangkon kanunay. Then sa ikaduha is mangita pasaylo, no, o kung usa sa last is mangita og pasalamat aw kanang mangayo ta, no, sa mga sa atong kinahanglan sa matag adlaw, no, sa matag oras sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan, hilabi na sa atong mga gusto o mga kinahanglanon pa natong uban, no. So aron makapokus ta ana is wala na to mga kabalaka, no, kahadlok, hilabi na ang mga kasuko sa atong kasing-kasing, no, nga kanang mga pagdumot kay di na sa maayo, no. So padayon ta no sa nuibi bahin sa mga babaye pod, no, buot ko nga magmalindong sila, no, magsulob sila og biste nga dili laway tan-awon, dili sobra sa ilang pagpangarte sa ilang buhok o sa paggamit sa mga alahas nga bulawan o perlas o sa pagsulob sa mahalon nga mga biste, no. Sa Dios, no, hinunua magbuhat sila og maayo nga maoy angay sa mga babaye nga nagpaila nga sila nagtuo sa Dios. O kaya na mo sa parte sa pagbaw sa mga babae pag pagsulob, no, kini palang daan ning laway, ang dili laway lang tao, no, formal, dili makatintal sa isig kauban, no, isig magtotoo, dili makahugaw sa ilang una-una, no, paglantaw ang sa paglantaw yan ang mga perlas diya una gid ang sinuotan. pero wala mo na siya. Nano na siya agar ko. Kita talaga ako sa No, pangit. kasi kinahanglan ka. Yes, sa pagkadiyos ko, dili required lang. Butang ka na pagkaindayan siya. Lawas, madahig, bano. Tapos mo nung nagsuot ka ng mga tay-bitay, ay nagpapag yun. Ano nang siya purpose? Dili gina siya kinahanglan sa lawas. Dili gina siya kinahanglan magsuot ka na. Karon matimbang ng lawas, timbang siya. Naka-stay balance. Dili. No. Dili ang purpose ka na lang. Parang magiging ibo. Kaya ay kapalit. Isang ka ng mahalong kayo. Suot. Ano mo kayo, sobrang naging kamahal. Isang suot ng pal. Abot ang 2,000. Suot lang, no? Bilis ang kaya. So no, hilabi sa pag worship na o sa panahon nga diya sa pagsimba, no, kinahanglan nga no di na kinahanglan nga magsuot og pag mga ingana, no, mga pangarte sa ilang lawas mga suoton sa ilang buhok, no, kay uy katintal mo na siya god, no, sa mga magtotoo sa mga kauban, uy bagong riban, uy sada kay kwintas o sada kay karitis, no, magsige na lang tug lantaw noon mismo magsimba, magsige na lang kaibog or magha, no, kay di sina, no, magsige na lang kung una usab ka kung makapariban, no, usab ka kung usab ka kung makapalit aning alahas, no, no wala na kamulong na sig ampo ang kauban, no, kamulong ang leader sa pagsimba,
Kamulo. Mm. So diha pa lang sa kasina is nakasala na ka no. Ikaduha is wala na ka nag-focus diha sa imuhang kuan, sa imuhang inyong buluhaton no. Dili na malipay maglantaw ang Ginoo sa imuha kay tungod kay tuwa na ka nalingaw na ka sa ilang gipang suot or naibog or nasina no. So pangit ki siya no. Di na kinahanglan. So mo na sa mga usa nga mga hinungdan nga di na kinahanglan nga magpakita pa og kuan. Rilo, kasi gamit sa rilo, orasan. Nga orasan. So kasi pasimple lang no. So, dili na kinahanglan nga Hindi gamit, padayan-dayan na sa tawang, bugat-bugat kan mana. Yung naataan nga aral, madisiplina ta. no kay dili lang atong kagulingon atong gilikayan ani sa koneksyon nato sa Ginoo no. Apil pod ang atong mga kauban no tungod kay makuan na wa ta kabalong gud sa ilang panguna-una og mga paglantaw sa imuha. So ikaw pa no mga pandol tungod ikaw pa hinungdan no, ikaw pa hinungdan nga makasala sila. No so simple lang no para makapokus no kay aron pod nga dili lang ikaw ang makapokus pagsimba dito sa o pagpangalaga dito sa atong Ginoo no. Apil pod ang atong mga kauban. Example, Sampol. ikaw, influencer, ikaw sa formal, kaya mo hindi siya no, kasi ma-appreciate yung mas mahit nila. No so mahimong mas malipay pa ang Ginoo maglantaw kay mahimo ka panigignan sa mga kuan. Ini mungkin orang sudah sebuah mahayagan ito kan pero ganit religyoso ka tapos ang imong pagpangarti wala na gid ma ay masawayan pa ka no No. Ikaw pa mahimong hinungdan nga kasalang imong isig magtotoo. No sa verse padayon na sa verse 11 ang mga babae magtuon diha sa hilom ug masinugtanon. No magtuon diha sa hilom no. So pwede po. Kinahanglan magtuon. No, kinahanglan magtuon pero dili ipasabot nga kining hilom diri is maghilom na lang jud ka di ka pwede mangutana. So, pwede ra mangutana. Labi na og naglisod og sabot no. dili wala ko sa kontribut sa sunod sa 12 problem padayon No dili ako magtugot nga ang mga babae magtudlo o magmudumala sa mga lalaki. No so mo yang bot pasabot diri nga mohilom. So mohilom lang kanang magtuon kanang bitaw magkat-on nga maghilom lang dili ingon nga magtuga-tuga, magpakaruignon no. Labuan pa ang kuan katungod sa lalaki no. Ilabi na sa dili siya bulat Kristiyano ang babae na ito sa lalaki ano naman ipadayon sa prinsip no kay base sa kay una nga gibuhat sa Dios si Adan og sunod lang si Eva no. Pablo kay tangi sa lalaki kinsa ila yun So sa verse 14 ang dili si Adan ang nalimbungan ni Satanas kundi ang babaye mao'y nalimbungan og nakalapas sa sugo sa Dios. No. So sa ato mong kung dili tayo ni Pablo dili babae mas dali sa bumungon sa tanas mas dali mo siya gamiton. nga kung siya ang magmando sa lalaki ako kalimbungan ang lalaki magpapahin ang ganito natin palapas mo tungod sa ang babae na nalimbungan kung yung asawa niya hindi nagsunod ng asawa No daan naman tang nasayod no nga ang babae is dili gid siya kakuan di katupong o di katako sa lalaki no. Bisag asa ta maglantaw. Bisag asa nga matang di ata nga kuan kusog no. ano pagka So posible no nga ingon pa dire katabang mo pagpos na tayo katulog din siya lugin na pagpos siya
So ang gilikayan diri is para dili malimbungan kay huyang manggod sa kahanap ko karon is huyang manggod ang babae, no? Dali matintal mao ni nga yung babae manggod isa ka isang buno sa kakuan sa ka maninintal, no? Sumala sa to sa sinugdanan pa lang daan di ba si ang kuan ang nagtintal isang babae. Si Satanas yan gitintal na babae. Ang babae po, di ako gitintal yung bana. Mo na gilikayan ni Apostol Pablo nga maingana pagkahitabo nga base niya ang babae kahimo gamito na pod, no? Dali ra ba jud kay gamito ng bahay, dali ra kay ilaron, dali ra kay tintalon, no? Kay tungod kay huyang og kanang prinsipyo baruganan ba, no? So sa verse 15, apan ang babae maluwas pinaagi sa pagpanganak kung sila magpadayon sa pagtuo sa panghigugma sa pagkadiyosnon o sa ilang maayo nga pamatasan. Kahit tingin ko kay kita, kay nalimbungan mo sila. So dito ra na humanaw tama ra dahil sa verse 15 ang chapter 2 sa unang Timoteo. At least na remind ka sa mga itang tutuin ka dahil sa katunayan pinabo ng Kristiyano. So mga tuno sa chapter 2 is kuan ni Apostol Pablo ang kuan ang kanang kahalagahan sa mga pagpanalangin, no? Pagpasalamat o pag kuan pod pag hinigugmaay, no? Kanang kuan o iya pong gikuan diri ang kanang ulay laing Dios isa lang kun dili o wala po lain tagapamagitan kun dili si Jesus Christ, no? O iya pong gikuan diri ang parte sa pagsimba, no? Sa pong maagi sa pagsimba. So daghan tag na katunan po. So mo na lang to, no? Salamat sa Dios o mayong gabi.